Ang kinabuhi sa Eden gibag-o. Isayas kapitulo 65 mga bersikulo 21 paingon sa 22. Ug sila magatukod og mga balay ug magapuyo niini, ug sila magatanom og mga kaparasan ug makakaon sa ilang bunga. Sila dili magatukod ug unya lain ang magapuyo, sila dili magatanom ug unya lain ang magakaon. Kay ingon sa mga adlaw sa usa ka kahoy, mao man ang mga adlaw sa akong katawhan, ug ang akong mga pinili magapahimulos pag-ayo sa buhat sa ilang mga kamot. Adunay trabaho sa langit. Ang estado sa mga tinubos dili usa ka walay pulos nga pagpahulay. Sa yuta nga gibag-o, ang mga tinubos moapil sa mga trabaho ug mga kalipayan nga nagdala og kalipay ni Adan ug Eva sa sinugdanan. Ang kinabuhi sa Eden pagakinabuhian, ang kinabuhi sa tanaman ug uma. Didto ang matag kahom mapalambo, ang matag kapabilidad madugangan, ang labing dagkong mga buluhaton ipadayon, ang labing taas nga mga pangandoy maabot, ang labing taas nga mga ambisyon matuman, ug sa gihapon adunay mutungha nga bag-ong mga kahitas-an nga pagasakaon, bag-ong mga katingalahan nga pagadahigon, bag-ong mga kamatuoran nga masabtan, bag-ong mga butang sa pagtuon aron sa pagtawag sa mga gahom sa lawas ug hunahuna ug kalag. Ang iyang mga alagad magaalagad kaniya. Ang kinabuhi dinhi sa yuta mao ang sinugdanan sa kinabuhi sa langit. Ang edukasyon sa yuta usa ka pagsunod ngadto sa mga baruganan sa langit. Ang buluhaton sa kinabuhi dinhi usa ka pagbansay alang sa buluhaton sa kinabuhi didto. Kung unsa kita karon sa kinaiya og balaan nga pag-alagad, mao ang sigurado nga paglandong kung unsa kita unya. Ang anak sa tawo mianhi dili aron pag-aalagaran kundili sa pag-alagad. Ang buhat ni Kristo sa ubos mao ang iyang buhat sa itaas, ug ang atong ganti sa pagtrabaho uban kaniya dinhi sa kalibutan mao ang mas dako nga gahom ug mas lapad nga pribilehiyo sa pagtrabaho uban kaniya sa umaabot nga kalibutan. Kamo mao ang akong mga saksi, nag-ingon si Jehovah, ug ako mao ang Dios. Kini usab maanaa kanato sa kahangturan. Sa atong kinabuhi dinhi, yutan-on usa ka hunahuna nga gipugngan nga makasala, ang labing dako nga kalipay ug labing taas nga edukasyon anaa sa serbisyo. Ug sa umaabot nga kahimtang nga dili mabalda sa mga limitasyon sa makasasala nga katawhan, diha sa pag-alagad nga ang atong labing dako nga kalipay ug ang atong kinatas-ang edukasyon makaplagan, pagsaksi ug sa kanunay nga atong masaksihan ang pagkabut pag-usab sa mga bahandi sa himaya niini nga misteryo. Nga mao si Kristo diha kaninyo ang paglaom sa himaya.